Matud nila maalam sila, apan mga buang-buang di ay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios imbes ang magbubuhat nga mauuntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod sa ilang gibuhat sa mga tawo, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babaye wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababaye ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babaye kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat, busa na hiaguman nila ang silot nga angay kanila. Tungod kay ang mga tawo wala man moila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugawng hunahuna og mga salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa pagpanlimbong og kalaway. Manlibak sila og magdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapahitason og andakan. Tigmugna sila dautan og musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili motuman sa ilang mga saad ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon nga ang mga tawo nga nagkinabuhi niining paagiha angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila pagbuhat niining mga butanga o gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab niini.